San Roque. Kamay na itong oras. So sa kinabuhi ni San Roque, nga natawag kini sa Montpelier, mabulukon kayo. Natawo siya sa dapit nga napuno sa kasamok, sa bugno sa mga nagkagrupo nga mga pamilya. Mga away tungod sa garbo o sa inilugay sa mga yuta o kasinas pagtagbaw sa mga talamdong mga ngalan sa sosyedad. Ang Batanong Roque sayo nga nanganoy sa kapiligro sa iyang palibot. Apan masana kayo ang kahayag sa pagtunan ni Kristo nga gitudlo sa simbahang Katoliko. Napalandong ni Roque nga dili siya mo salmo sa problema kundi makatampo siya sa maong solusyon. Nihalad siya sa pagampo nga puno sa kamatudanon o puno sa pangandoy nga masulbad ang kasamok sa katilingban. Nakahukom si Roque nga bansayon niya ang hagit ni Kristo. Kay matupas pong sa atong Ginoong Kristo, kinsa kadtong mosunod kanako nga mobiya sa iyang pamilya o sa iyang kabtangan, makadawat og usa ka gatos ka pilo nga ganti sa gingharian sa langit. Mihukom si Roque sa paghimo og balaang panaw, pagpasakit, pagsangyaw ug pagsaksi sa doktrina ni Kristo. Padulong siya sa Roma, Italia. Sa iyang panahon nahitabo ang kalit nga epidemya kung sakit nga mananakot mo nitong 2019 mga COVID yapon, di ba? Unya mihalad si Roque sa pagpanudlo sa mga tao, mga bata o matigulang may tungod sa kaluwasan sa tao. Miabot siya sa Aqua Pendente, Sisina, Roma, Romini ug sa Novara. Daghan ang inguntan matipdas nga mamasakiton, nga wa gyud mamaayo sa mga tambal o sa mga doktor. Sila giayo sa Dios pinagi sa pagampo ni Roque ang iyang pagtimaan og krus sa mga masakiton. Natingala ang mataw sa kaibulungan nga gahom nga nag-uban ni Roque. May gahom ang iyang kamot pagtambal sa mga masakiton o kahimsog ug ang iyang mapulong nga makapabag-o sa mga tao. Natakdan siya sa maong sakit nga mananakod. Misuot siya sa lasang aron adto magpakamatay. Katingad-an nga may iro nga nagsunod kaniya o naghatod niya tinapay nga nakabaskog kaniya. Ang tagiya sa mga iro usa ka adunahan nga nakaamgo sa pagkamilagruso ni Roque. Mihukom si Roque sa pagpauli sa Montpelier. Apan taliwala sa mga panaw, nagpadayon ang gubat tali sa mga pamilya lakip na sa iyang amahan nga kanhi gobernador. Kay hataas man ang iyang bungot siya wa gyud mailhi. Mao nga gidakop siya, gituuhan nga usa ka espiya. Gibalog siya ngadto sa prisuhan. Daghan niya dito ang mamasakiton o naulipon sa gahom sa sala. Giwalihan sila ni Roque o giayo sa Dios ang ilang masakit sa pagampo ni Roque. Laing katingalahan nga hitabo, gibuhian ang tanang mga binlanggo. Si Roque nahibilin nga wala gyud mo reklamo. Unya miabot ang iyang kamatayon. Naibulong ang mga gwardya kay sa gabi hayag kaayo ang prisuhan. Ug gikan sa patayng lawas ni Roque, has kang humutag yun ang maong kwarto niya makaigsunan ko. Mga dihang gisulod ang prisuhan sa iyang uyuan, gihukas ang iyang sinina, nakita sa iyang dughan ang birthmark nga purmag krus nga lihi.
o nailhan siya ang iyang naong midanag ang iyang rawas nga humot kayo. Gidawa sa Dios ang kalag ni Rocky, ang modelo sa sumusunod ni Kristo, nga mibiya sa tanan aron lamang sa pagsangyaw mayong balita ni Kristo. Ang lanap sa iyang katuigan ngadtong tuig 1350 ngadto sa 1390. Patron siya sa pagigbatok sa sakit nga makatakod, og sa mga katekista, og sa mga mananambal kon mga doktor. Mayong hapon dahil sa tuod sa ato mga doktor, no? Pasalamatan ginato mga doktor, mga doktora, makaigsunan ko, kay na sumalas pasahon sa sira, pasalamatin ninyo ang mga doktor. So karon makaigsunan,